Maigsoon, nining atong pagsaulog sa kapistahan sa Senior Santo Niño, ato sa tagaan ug pagtagad ang maanindot kaayo nga mga pagbasa sulod ning santos nga misa sa liturhiyan ini. Diya sa atong unang pagbasa, sa atong salmo, sa atong ikaduhang pagbasa, sa atong ebanghelyo. Ug nindot kaayo ang awit sa atong salmo nga nagkanayon ang tibuok katawhan nakasaksi sa kadaugan sa Dios. Ang kadaugan sa Ginoo diin siya makita nato nga nagmadaugon siya una sa tanan nga diin ang iyang plano natuman. Ang iyang plano natuman diya sa maong pagpangluwas. Ang plano nga siya magpakatao aron mahiusa ug maluwas ang iyang katawhan. Ang kadaugan sa Dios. Busa sa atong unang pagbasa, nagkanayon ang tanan nga nagpuyo diya sa kangit-ngit nahatagan og kalipay ug magpuyo na diha uban sa kahayag ug kalipay. Saksi ang katawhan sa kadaugan sa Dios nga nagpakatao ug nagdala og kalipay ug kahayag aron sa ingon mahatagan og kaluwasan ang katawhan. Ug busa diya sa atong ikaduhang pagbasa, giagat kita sa pagpasalamat. Ang katawan, tibuok katawan sa Dios, giaghat diya sa pagpasalamat sa Dios diya ni Kristo. Diya sa atong Ginoong Hesukristo, ang pulong sa Dios nga nahimong tao. Busa niining atong pagsaulog sa kapistahan na Senior Santo Niño, ang batang Jesus nga mao'y ato usab nga gipasalamatan diya sa uban sa atong debosyon, uban sa atong dakong pagtuo. Kay nasayod man usab kita nga diin kini ang presensya sa batang Jesus nga giingon ang kadaugan nga mao'y magdala kanato sa kaluwasan. Ang pangutana mo igsuon ko din ni Kristo kung nganong makapangutana ta nganong daghan man kaayo ang magdebosyon iniining Senior Santo Niño nga kapistahan. Dili lang gani sa usa ka simbahan kundi ang tibuok simbahan. Adunay Santo Niño nga imahe o adunay kasaulugan sa kapistahan sa Senior Santo Niño. Ang tubag una sa tanan mga igsoon, ginaingon ko na nga atong gipasalamatan ang Dios diya sa batang Jesus. O ikaduha, kini mahitungod sa usa ka konkreto nga dili layo diya sa atong kasinatian usab. Diin kita sa atong pagkatawhanon aduna kitay dakong gugma ngadto sa mga bata. Sa panimalay no, sa imahe diya sa usa ka balay, kung adunay bata maskin lingas kaayo magdagandagan apan luyo ni ana kita malipayon. Atong gakson bahalag gisingot. Tungod kay aduna kitay kalipay. O gani diya sa telebisyon nga atong makita, o diya man gani sa Facebook, makakita kitag mga bata nga nag-awit o nagsayaw, maskin dili nindot kaayo, dili tsada, bisag giyabag. Apan kita, nalipay. So di ay maigsuon, diya sa atong tawhanon nga kasinatian, dili layo ka nato ang paghigugma sa usa ka bata.
ug tinuod mga igsuon ko ni Kristo, si Pope Benedict miingon siya, ang Dios nagpakatao sama sa usa ka bata aron pinaagi niini dali ug sayon siya higugmaon. Dali ug sayon siya higugmaon. Atong tanawon mga igsuon, tungod kay naglisod ang tao sa paghigugma sa Dios, sa pagsunod sa maong sugo sa Ginoo, sa pagkabot diya sa pangandoy sa Dios, sa pagbuhat og maayo, ang Dios na mismo naningkamot, nangita og paagi aron sa ingon siya dali higugmaon. Ug pinaagi ni ana, nagpakatao siya sama sa usa ka bata. Aron dali i-embrace, dali duulon, ug dali higugmaon. So kana mga igsuon, ang angay natong balikan sa atong pamalandong diya sa atong dakong debosyon sa Senior Santo Niño, ang batang Jesus. Nga pinaagi kaniya, siya ang gugma, ang pulong nga nahimong tao, og sa ingon ni ana, dali natong mailhan, makita ang gugma sa Dios nga para kaniya angayan natong awaton, angay natong higugmaon sama sa paghigugma kaniya ngadto sa iyang katawhan. So maigsuon nining atong pagsaulog sa atong debosyon sa Senior Santo Niño, atong balikan kung niining mga batan-o, no? Ang pag-atiman, ang pag-amuma, ang pagpanilipod sa mga kabataan. Kay tungod ni ining panahon na mga igsuon kini ni Kristo, dili malikayan nga diin adunay mga kabataan nga giabusaran, giabuso. Adunay mga kabataan nga diin makapangutana kita asa man ang ilang ginikanan. Adunay mga kabataan nga gihigugma sa ginikanan, apan ang gugma sa ginikanan dili nila makita tungod sa ilang dili maayo nga mga hiyas. In other words, lisod sabton ang dagan sa kalibutan nga gipuy-an sa mga kabataan karon. Busa, angayan natong balikan ang pag-atiman, ang pag-amuma, o ang pagpanalipod kanila. Sama, sumpay ni Ana, nga diin ang makabataan, si Jesus, ang batang Jesus, siya gitawag nga katingalahan, tungod kay sa atong ebanghelyo, nagsangyaw siya sa mga pulong sa Dios sa iyang pangidaron nga 12 anyos, katingalahan. How come? Kaingon pa ang mga scholars sa mga Biblia, ang mga batid sa Biblia, hindi sa templo, sa makining bataan ni, katingalahan man, magsulti ng inanig mga butang, sulti ng mga Diyos nun nga mga pulong. Panmaigsuon, ang atong Ginoong Hesukristo, ang batang Jesus, ang Senior Santo Niño, dili lang siya usa ka katingalahan nga bata, kundili katingalahang masinabtanon o masaksihon nga bata. Katingalahang masinabtanon, masaksihon nga bata. Nga naman mga igsuon, atong tanawon, nga diin si Maria o si Jose, sa ilang pag-atiman, sa ilang paghigugma, pag-amuma, diya kang Jesus, ang batang Jesus, ilang gipaila-ila sa maong tradisyon
ni anang pagsaylo, dakong aktibidad diya sa uban sa ilang pagtuo nga sila magkahiusa. A kind of religious activity. Gipaila-ila si Jesus, gikuyog si Jesus, saksi siya, ug sa iyang pagkamasaksihon sa maong aktibidad, siya nahimong masinubtanon. Nga naman maigsuon, mura magsukkuan gamay, no? Masaksihon, diya sa mga aktibidad, siya nahimong masinubtanon. Nga kung atong gipaminaw ang Ebanghelyo, mura mag si Jesus, nagtubag-tubag sa iyang ginikanan. Nagtubag-tubag sa iyang inahan. Nagipangutana siya ni Maria, uban sa iyang ama-ama na si Jose. Nganong, wa ka man ni kuyog sa mua pag-uli. Hain ka man padulong, hain ka man gikan. Gani si Jesus, mitubag. Wa ba mo nasayod? Nga ako naakanunay sa balay sa akong amahan. So di ay mga igsuon, siya una sa tanan, nagmasinubtanon sa langit nung amahan. Busa, gitipigan ni Maria sa iyang kasing-kasing ang gisulti ni Jesus. Ang batang katingalahan, masinubtanon ug masaksihon. Atong balikan ang panagway sa mga kabataan karon ni ining kalibutan. Natay ginatawag og digital world. Natay ginatawag og third generation. Unsa pa nga nga henerasyon nga moabot. Gani ang mga kabataan karon kabalo na, napaila-ila na sa tradisyon. Diya maskin pag-amin sa ginikanan, nakasayod na. Apan wala ang nagpabilin sa pagkamasaksihon o pagkamasinabtanon ni ana. Nalimtan na. Gani ang pagsimba. Sige upangutana kung kano sa mahuman ang santos nga misa. Kay may mamutong naa sa cellphone masking 3 hours magdula. Facebook 3 hours, 4 hours. Dali ra kayong oras. Santos nga misa, usa ka oras. Di gali mo abot og usa ka oras. Maglisod na og pagpabilin og pagpadayon. So kani siguro maigsuon ang angay natong balikan. No? Kaninyong mga ginikanan, kanamong mga kaparian, ang pagpadayon diya sa pagtuman sama ni Maria sa pagpangita ni Jesus, kita usab pangitaon nato, ibalikon nato diya sa pag-atiman, pag-amumag, panalipod sa mga kabataan. Aron kini sila magpabilin nga masaksiyon ug masinubtanon. Uban sa dakong pagtuo diya sa pagkabinunyagan, aron sa ingon mapaila-ila nato ang batang Jesus diya sulod sa ilang kasing-kasing o gunahuna. Sa katapusan, mga igsuon ko din ni Kristo, ang atong Ginoong Hesus Kristo sa iyang pagkabata, sa iyang pagka-Senior Santo Niño, gipahinumduman kita diya sa dako ug mahinungdanon nga mga hiyas sa usa ka bata. Sama sa pagkamasaligon, sa ginikanan, sa amahan, sa inahan, kay mahadlok man ang bata sa gamay nga bata nga mabiyaan, kanunay magsunod-sunod. Ikadua, ang pagkadali, malipay, ang pagkamapausanon diha nga mga hiyas diin kita gipahinumduman usab nga pinaagi ni ana uban sa atong dakong pagtuo
sa atong debosyon sa Senior Santo Niño, kita usab unta hatagan nato og pagtagad ang mga hiyas nga gipaila-ila sa Dios kanato pinaagi ni Kristo, ang pagkamapaubsanon, ang pagkamasaligon, ang pagkamapasayloon ug mahigugmaon ngadto sa isig ka tawo. Maigsuon, happy pista kanatong tanan.